Pigsuti ang tanong panaribuhi kung antun na pinayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sin idamgi. May tawo nga maduruto manaribo, iya tanom nga inataman kaupay gadla pagkitan. Tungod kay kanya inataman mga bukad ng urangrang, may biyuos na natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung anton na pinayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sin idamgi. May naragaganag problema, ang tanong niya na uuga, ang daraga nagpatudlo sa kanya kung nano ang pagkataman niya. Tungod kay ang tawo buutan, ang daraga gintudluan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung anton na pinayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad sin idamgi.